Nakaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Madel, punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong sitwasyon sa akong papa sa ospital. Aron ninyong hisabtan, ingon ni ini ang mga pangkita po. Grabe ha, kainit, oy. Pa, ay sa pagsigig lakaw-lakaw ha kung init kaayo. May edad na bayat taon ka. Ay, kinahanglan malak. Mo-duty baya ko. Oo, laki. Pero ang butang ko ipasabot ba? Kay mo pauli, bagit ka diri sa bay niya. Untong dako, init pagit kaayo. Okay ra ko nak, ay kabalakan ako. Pa, Maayo kay nauli na di ay ka. kahit git kinig us, papa. Oh, ipauli, cute. Oh, Ginoo ko. Oh, ma? Ma? Tama ka ni mo, Papa. Masa may nahitabo, ma? Nakuyapan si Papa nimo. Unya na pantok ang iyang Unsa? Ay, tana. Nadun na to siya sa ospital. Tabang. Tabangin mi ninyo. Emergency. Daoy, busy man kayo mga doktor nak. Wa magginitagad nato. Tabang in taon. Tabang. Nakabayan mo ka mo ba payment? Down payment? Oh, magiging mo sa taga-hospital ganina. Kung mo matagad ang mo sa kapasyente. Unsa? Unya, unsa naman lang anak ron? Nabalhin man tuglaing hospital. Unsa? Nak, sakto ka ang atong desisyon. Nga gida nato si Papa nimo dinhi sa ospital. Kining ospital. O, ma. Kay natiman man si Papa din, hi. Puslan man nga mobayad tag down payment, edi anhin na lang ito sa private. Si Papa nimo. Ni mata na si Papa, ma. Nalipay gyud mi nga ni mata na si Papa o giingnan mi nga pwede naming makagawas kung makabayad nami sa ospital. Pero na problema mi, kay wa pa mi pangbayad. Unya, Nak, pangayo na lagtabang sa gobyerno para na atay pambayad. Dili man makapaigo ang atong kwarta. sige ma, ako na lang mo. Nagpaabot na lang gyud kog feedback sa akong gipangayo ag tabang pa. Nangayo na sa kog tabang sa mga politiko. Gamay antos na lang pa ha. Makaulit na lagi kita. Madel, sayo pa lagi ni ang spelling sa pangani Papa nimo. Hala, pwede pa ba kanina mausap dito, no? Di na yun pwede day. O niya, ang tabang nila para sa akong papa, sir. Makuha ba na ako? Di na yun. Kay lahi man nga spelling ang pangansi. Unya, unsaon naman lang ani ron, Madel? Ma, di ba pwede man tamo perma o waiver para magkagawas ta? Makiksapot lang gud ta. Dili man dako kaayo ang atong bayranan. Mao dili pwede og waiver. Mahini anhi ganina. O kinahanglan ko nung bayad gid kuno ta. Kay kun dili gid nila pagawason si Papa nimo. Unsa? Maugyoy nakalisod aning nga ay ma-admit o niya wa tay igo nga kwarta. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, pwede ba gud ay nasa public nga hospital? Nga dili nila asikasuhon bisag emergency kung way down payment? Ikaduhang pangutana, nasayo pang akong pagbutang sa spelling sa pangan sa akong papa. Dili na ba mi pwedeng makahangyo ana para madawat na mo ang tabang sa gobyerno o sa mga politiko? Ikatulong pangutana, ang pagperma sa waiver, na ba day naibasihan kung pilay bayranan? Kinahanglan ba day nga dako ang bayranan? Pila man sab?
Ikaw pa to katapusan. Pwede ba dahil nilang i-hold ang pasyente nga dili papagawson sa ospital kung dili mabayran og tibuok? Palihog, tabang yung tambagi ko. Kini ang akong soliran, Madel. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako karong adlaw ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problema kabahin sa punto legal. Pero sa mga medical nga mga pangutana naa si Dr. Rene Obra. Sender tawagon nato nga pangalan nga si Madel. Wa siya mosultig taga-asa siya. Iyahang papa naa man tus ospital. So una niyang mga pangutana guys, no? Pwede ba gud di ay na sa public nga hospital nga dili pwedeng asikasuhon bisan og emergency kung walay down payment agoy. Kung public hospital man di man gani pwede ang private, public hospital na ba? Maupitaw nang natay public hospital kay naatay mga kabos nga mga igsuon nga dili maka-afford og pribadong hospital and obligasyon man sa atong gobyerno nga mo provide og medical care, no, sa iyahang mga citizens. So dili taw na pwede nga dili asikasuhon labi na kung emergency. Kinsa man ni oy taga-asa man ni wala ba ta kibawog taga-asa ni si Madel. Ikaduhang pangutana, nasayop ang akong pagbutang sa spelling sa pangan sa akong papa. Dili na ba day mi pwedeng makahangyo ana para madawat namo ang tabang sa gobyerno ug sa mga politiko. Ngano gud oy spelling ramana? Pwede na gyud na makorrekted kinsay nag-ingon nimo ana gapataka lang gatinapulan. Dili gusto mo usab sa record. Mausab ang ganing birth certificate nga sayon nga permanente pa na nga record kana pa bang record sa ospital ug para ayuda na unsa. Wrong ha, ngano ne? Kinsa ka ning tawhanan ne? Ngano magingon-ingon kang dili pwede? Nga pwede man. Ikatulong pangutana, ang pagpirma sa waiver naa ba di ay naibasihan kung pilay bayranan? Kinahanglan ba di ay nga dako ang bayranan ug pila sad? Dili man kanang ang pagpirma sa waiver magdepende man og pilay bayranan gyud po. Wa man ay giingon nga naay limitasyon, no? So wa ko kasabot din gikan ang giingon nga basihan og pilay bayranan, no? Dapat kuan na gyud na siya. Dapat pilay amount sa inyong waiver mo na siya. Pilay bill ninyo sa bayranan sa ospital. Ikaupat ug katapusang pangutana, pwede ba day nilang i-hold ang pasyente nga dili pagawson sa ospital kung di mabayran og tibuok? Ibaw ka, daghan na kayo ming cases ana nga dili ba gyud na pwede. Pa promissory note gyud na siya or otherwise ma-illegal detention na siya, pwede ta maka-file og habeas corpus ana nga pagawson ang lawas sa una na ni mga case gi-file anang inana dili gud pwede, no? Kay labi na kung public hospital ni yabag nganong dili gud nganong pakuanon gud mo, no? So ayog ka balaka, no, kay ang balaod na aninyo og obligasyon man gud na sa gobyerno nga provide og healthcare. Usa sa mga problema gud nato sa nasod, no, ang makasuya gyud kais nga tanan nga nganong kaya sa laing nasod nga mas dako pa ganilang buhis gibayran pero grabe gyud ang ilahang healthcare system. Kana ganing inigawas nimo wa jud kay gibayran ipadad-an pa kag baon ana gina dito sa gawas kabaw mo. Sus mapasalamaton kayo mi gyud nga share lang ginin nako ba kay usay maka-frustrate man gud ning kaning sa healthcare nato diri sa Pilipinas. Uy, sa Australia bilib ka ang akong maguwang nag-kidney transplant way gibayran, nag-dialysis way gibayran, gipadad-an gihatagan pag dialysis machine sa iyang balay. Kita diri nag-ilog patag makina 24 hours pang schedule, maglisod pa ta usay kuwag schedule sa mga dialysis center nato, mubayad pa ta sige patag ihapila na nagasto nato nagamit sa atong PhilHealth nga allocation kay pitira bang mahayag dialysis dito ultimo gapas og alcohol hatag. I really hope one day waan pa atong kwartas PhilHealth sus ug wa atong Supreme Court ruling na ihuli wa na kwarta atong PhilHealth pass tilan. I really hope nga one day maabot kita ana ang inana nga sitwasyon ug hinaot pambuhi pa ta ug makatagamtam tag makatilaw ta nga matarong unta ang kaning duha ka aspeto, healthcare ug education sa atong nasod. Kay mo gyud ni kasulbaran siguro sa ato ang mga kanang prevailing gani nga mga problema kay ug dili gyud ta magkat-on nya ang kaning kaalam nato atong gamiton sa sakto
Dugayag na to siguro mo asenso. Nya karon honestly, ug di pud ta mo tarong ug butar. Sige lang magdawat din hagkin sa imo tunol ninyo. Nya kumandayon mo yaw-yaw kahuman, kay nga anod mo, nabahaan mo. Sus, dili gyud pud mo na kanang let's try to be better citizens and let's try to be better individuals, ha? Hay, mayta, hinaot pa unta. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kay salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Man Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw. Good morning. Dunggan ninyo guys ang kaagi ni Madet. Ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga Ay, pagmata, guys. problema kabahin sa punto. Puno yan sa akong Pero lubad sa sa mga ulo. medical nga mga pangutana na si Dr. What we have And to so, what are you for the waiting for? Sa may inyong gipaabot, guys, ipadala Sayang na ang ninyo trade. suwat na atay email address So, pamatiyon guys ang tambag ni Attorney Elaine Bathan. Atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O ha, lain-lain kasi klaseng pamaagi ang pagpadala sa inyong mga suwat, mamalihog lang ni nga kumplito ang mga detalye, hinungdan, sinugdanan ng inyong mga pangutana o mga problema. Ay, diretso pangutana, atagi sa ning background, no? Kay para mas klaro po na mo ang mahatag. Unya, we will appreciate it kung inyo min pahibawon o taga-asa mo para makibaw po ning dok. O yung kato ang mga artistas kahanginan, makibaw ni og asa-asa na ninaabot ang ato ang drama all over the world na bayat na. Alangan, dili ra sa radyo, mapaminaw ning atong programa guys. Naa sa YouTube, naa sa Facebook. Mo na big thank you sa mga naminaw nato live o naminaw nato online. And magpasalamat po ko sa mga likers nako o followers sa Elaine Tantengco Bathan ug sa Attorney Elaine, The Law and Me by Attorney Elaine Bathan. Palihog lang tag-like ug follow. Thank you kayo guys. Okay, standby mo mga sukitig paminaw kay mo balik mi kauman ani nga pahinomdo. Paabot ta guys sa pandan. Kasama Ang di man gani pwede ang Lami mga pandesal guys pagbuntag sa inyo. Yan, kita ninyo guys no kung itsura o nga grabe ka haggard. Stress na stress ang dating. Salamat sa mga nagsubaybay no sa mga aso ug bagong bayani. Yan usap ko nakapabilar na ako guys ang pag-edit mo sa mga drama. Nung nibalik ko guys no sa akong content diri. Para unta o balik na po ang mga views na to nga tong daghang views. Ay gusto na ko buundang sa akong trabaho guys. Munang I need backup no. I need income. I need a source of income guys. Kay for now trabaho na mga akong saligan minus kay YouTube. Nag full time na kong balik sa YouTube na para makahawa na ko guys sa akong trabaho kay hassle kaayo no mamatag sa'yo para lamang hasok ay guys na magtaog sa'yo para sa trabaho. private public hospital na ba? Maubitaw nang natin public hospital kay natin mga kabus nga mga igsuon nga dili maka-afford og pribadong hospital and obligasyon man sa atong gobyerno nga mo provide og medical care no sa iyahang mga citizens. So dili taw na pwede nga dili asikaso na pinakong emergency kinsa man ni oy taga-asa man ni wala pa takibaw taga-asa ni si Madel. Ikaduhang pangutanan nasayop ang akong pagbutang sa spelling sa pangan sa kong papa. Dili na ba day mi pwedeng makahangyo ana para madawat namo ang tabang sa gobyerno
ug sa mga politiko. Ngano kun oy spelling raman ha? Pwede ra gyud na makorrekted. Kinsay nag-ingon nimo ana gapataka lang, gatinapulan. Dili gusto mo usab sa record. Mausab ang ganing birth certificate nga sayon nga permanente pa na nga record kana pa bang record sa ospital ug para ayuda na usa. Wrong ha, ngano ne kinsa So mga to guys, no, nasabtan na to nga pwede gyud no mausab ang birth ang spelling guys no para makuha ang benepisyo. So nganong kinsa may na-suggest di ato no nga di ko na pwede makuha. Dako daw nang wrong. Para magibalik ang istorya ni Attorney Illinois. Sinsya na guys. I'm not really feeling well today. Sore throat guys. Kuwang sa tulog.